Hi guys! Good evening. Ako na po si Alex and welcome back to my channel. Karon day guys, Mayo 23, 2021. Diyan guys, karong adlaw kay Domingo man. Kanang nay agad ko gibuhat, nagsigire ko kanang to TikTok. Kay uba sa adlang Domingo hanggang kauban halos di na maka istorya kay nasa diya mga tulumanon sa ilang simbahan. Diya, naran si Jagatubang sa ijang cellphone kay kuan. Nasa mga ipaminawan kanang sa ilang simbahan. Kay kuan man niyang kauban. Di ba may parehag reliyon kuan man si Diya. Pero naging. Diya ako po. Grabe mingawa guys. Grabe nakahila ka dyan po kay kanang karong adlaw kay kuan man ron. Pista sa Katipunan. Ugma pag lang pista. Pero karon sila ng laang jaran ng mingawa. Diyan nakahilak ko kay baong gang nahuna to araman dito diyan matong nanawag ko sa moa. Nakurat ko kay sinanay niya si Aliana ko no. Kuan ni uban ko nila sa isang tiri sa kanay Katipunan. Ang mga tiguang naluoy ko kay wa sila naanad nga si Aliana was amoa. Arag saragad din na mahitabo nga si Aliana di matug sa amoa mo na. Sila namingaw silang duha. Si Aliana gadid may kuan nila dana ni nanay tatay man na ilang kalipay dito sa amoa. Gani halaga sang pagtawag naluoy ko kay si tatay murag siguro gimingaw. Siya nga nakatawag ba na kuno ko dito sa Katipunan kung nan sa Rasaliana nga na. So mauto nga naatlan man pud nga si Tiri nag-live. Ngayon ko nga tay si Aliana tay ko nag-video kay. Bisag oras pa guys wa pa isa ka adlaw nga nawas Aliana. Adyang na ramdaman, adyang na sa banang ramdaman sa Bisaya. Diyan na matikdan nga ang duha ka mga tiguang. Gimingaw na silang apo. Yung nakatawag ba ko no ko? Kuan. Si Aliana ka ha. Nga naganta tayo. Namato. Ang gisultihan nga kuan. Nagbidyo kilagi. Ni masatay. Kung pwede ba kuno niya paminawon. Si Aliana ni kanta. Matong ang gireply aga ng kanang live ni Tiri. Ang gipaminaw si tatay. Si Aliana ni kanta kuan, I need you now. Aga ko lagi guys. Grabe dyan ko kasabot sa gibati. Grabe dyan ang mingawa. Nagkamulo kong tanas live ni Tiri. Sige po kong hilak. Sige po tutog ng luha kay di ma dyan malikayan nga. Di ba? Di dyan ma-explain ang kamingaw. Grabe dyan mingawa. Ako guys, kuan. Kala na haram pong gilinguling ang kagalingan dahil kay lisod na ugat ang paamahan natin kamingaw kay basig madaot ta. Hapo dari guys, aghapong lingaw dari. Kay kanilagang kauban di ba medyo kaadyo ni magsigig istorya nga na kay kadang lahi bitaw. Lahi si Diya. Nay time ng istorya misang kauban pero di dingag kuan mo nang na may tagsa-tagsa nga lingaw. Ako agang lingaw kuan mag-TikTok ko hindi si Diya. Magkuan si Diya sige duwa po cellphone na po sa mga games nga kanang gika adikan. Mo na nga ako ang kamingaw hala man dyan kuan hanggi tawag na wala pa ang hibag ang kamingaw harang ilingaw-lingaw kay grabe jud guys, agang nahon na jud tawag jud sa mo unahan na radyo ko permi. Sila nanay, tatay. Kaya plurami basta tanan dito. Pasalamat na lang po guys kay karon nauso na nga na yung mga vlog na makakita ta silang ipang buhat nga na kanang mura po kog mabawasan, makuwaan nagang kami nga makakita ko nila sa ilang vlog. So guys, kasabot po ko sa tatay nga kanang aghang ubang mga isuon si Japon na ining request nga kanang pablagon ko no kay si Jabi sa di na sa kakita
mo na iyang request nga kanang nay makadungog na si just tingog sa diyang anak malipay na si Diya. Mao na nga may sunuban po sa Cebu. Si tatay po danay nag-request nga pablagan sila kaya ron ko nung bisagan ng wakaulingan na makaibaw may ginsa ilang mga ipang buhat sa adlaw na. Diya, ako po, dako kay sa pag-vlog jud guys, ako kanang nakaingod jud ko sa una nga di jud ko mo vlog kay maawaw ko may istorya sa kanang atubangan sa kamera kay maawaw ko sang naong. Diya, kuan po kuan na ho, si Florami po yung nagpursige na ho nga mag-vlog lagi ko nuko. Diya, sa una ng vlog, una ng video, kuan, di ko mutingog. Magluto-luto ko. Puro mga kuan ranging pang singanda na, arang pang butangag na subtitle. Kay bawa ko may istorya. Diya guys, pasensya na din mo guys nga bisagan sa rin mga ipang istorya kay kuan lagi. Di pa lagi pwede may mugawas. Diyan suway kong panangid sa amo nga mugawasin ta ko. Madun ta ko sa ingsun sa Antipulo. Di majid mo sugot. Diyan mo to guys nga. Alisad po nagmamugas ko nga. Di ko tugtan. No na nga. Ako gajay vlog nga tarong. Maura ni istorya ra kay di malagi may makagawas dari. Diyan guys, og magkuan po ko kanang magluto-luto. Tanan pag ang ipangluto, balik-balik ra no. Wala ko i-kafel mo luto-luto. Maganahan pa ko sa sunod adlaw gid sa lutoon ka ng bagong recipe kay gang mga gipangluto dari, gadyo balik-balik ra. Diyan guys, kanang mora to yung gi-share guys ba nga karon lagi nga adlaw nga naluoy ko sang tatay ug nanay kay sila ra yung taon ditong duha. Diyan moray nun sila kanang nay bagong manag-asawa nga sila rang duha. Diyan papo sila naanad nga sa Aliana mo nang kay bawa ko sa ilang gibate nga ara dyan siguro nilang mingawa ni Aliana. Kasi Aliana, kuha na, bisag, nga na sa Aliana, kuha na, noon ay naghatag og kalipay sang ginikanan. Diya, pinangga po na kaadyo ni tatay na nayhang anak. Diya guys, kanang mayong gunang amahan na, ang mga istorya nga, pasalamat ga jud kuli nga kanang, nakakay Aliana, ang gibili na, nga nasa tatay. Diya, namot lagi kong tatay kay minsan sa uban pa ng amahan. Kuhan. May ibang amahan, di man gusto binila ng gapo. Si tatay kay, diya po kong siguon. Mingi pa nga, mag-anak pa kuno ko isa. Bahala kuno ako ibana, mag-anak pa kuno ko isa. Kay, si tatay diya tinuod lang, mura dyan na si Dagnawang bata. Ganahan si Dag na yung mga bata sa mga no na lagi nga dyan kong suguon nga no, mag-anak pala ko na pag-isa. Diyan ako, sa nga idagatiguang naman ko, mahadot naman ko magandang na o hisgot na ng mga anak kay di rabalalim dyan magbuntis. Diyan, gawas pa panganak, diyan, obligasyon na, di basa-basa ng nagmani magutang na kay anak o wara, obligasyon na po na. So mara to guys, share ako karon nga harang i-share ang gipang batis ang ginikanan nga wa dito sa Aliana gipang mingaw sila. Pero ugma siguro muli ang pud to. Diyan guys, mara to, daghang salamat sa tanang-tanang mga ni-suporta na o way undang nga silita na usang video. Salamat ninyong tanan guys. Diya, kanang pasensya na mo sa ang content nga ingani ra ni kay mubawi ra ko sunod ug muli ko sa mga
Diya, bara to guys. Bye-bye. Diya, good night. Kay karon matog na po po. Kuan na, alas 11:40 na sa gabi. Diya. Kadang katugon na po po. Diya, bara to. Bye-bye.